Mga kaigsunan, atong hisgutan karon ang kasaysayan sa simbahan. Unsay nahitabo human namatay si Kristo. Sumala sa buhat sa mga apostolis, Kapitulo 1, versikulo 15, giingon: giunsa sa paglambo sa kasaysayan sa simbahan, gikan sa unang pundok sa mga magtotoo. Mga kaigsunan, ang nasod sa mga Hudiyo nahanaw hangtod sa pagkatukod sa nasod sa Israel sa tuig 1948. Ato karong hisgutan ang kasaysayan sa simbahan. Sa tuig 30 hangtod 31, nining panahona mao ang pagpatay ni San Esteban. Musab kini ang pagkakabig ni Saul nga taga Tarsus. Ug inyang pangalan nausab gikan ngadto sa pangalang Saulo ngadto sa Pablo. Ang tuig 63, ang Syria nahimong probinsya sa Roma. Tuig 64 hangtod 68, mao ang pagpanglutos ni Nero. Nahitabo usab dinhi ang pagpatay ni San Pedro ug San Pablo. Tuig 98, mao ang pagkamatay ni San Juan, ang katapusang apostolis. Tuig 107, mao ang pagpanglutos ni Trajan. Tuig 177 hangtod 180, mao ang pagpanglutos ni Marcos Aurelius. Tuig 249 hangtod 251, mao ang pagpanglutos ni Decius. Tuig 257, mao ang pagpanglutos ni Valerian. Tuig 305, mao ang pagpanglutos ni Diocletian. Tuig 313, mao ang pagkakabig ni Constantino. Tuig 380, ning panahona ang mga Kristyanismo mao ang bugtong nga relihiyon gitugot sa Romanhong Imperyo. Tuig 460, si San Patricio nakakabig sa Ireland. Tuig 480, si Santo Remi nakakabig sa France. Tuig 529, si Santo Columba nakakabig sa Scotland. Tuig 600, si Santo Agustin nakabig sa Britanya. Tuig 650, si Santo Isidro sa Seville nakakabig sa Espanya. Tuig 730, si Santo Bonifacio nakakabig sa Germany. Tuig 756, mao ang pagkahimugso sa estado sa Papa, sinugdanan sa pangkalibutanong gahom sa mga Papa. Tuig 965, mao ang pagbunyag sa hari sa Pulan. Tuig 980, si Santo Vladimir nakakabig sa iyang katawhan sa Rusya. Tuig 1000, si Santo Stephen, hari sa Hungary, nakakabig sa iyang ginsakpan. Tuig 1450, ang Biblia, ang unang libro nga giimprinta ni Gutenberg sa Mainz, West Germany, gisulat sa pinulungang Latin.
Sa tuig 1483, nataw si Martin Luther. Sa 1517, nagsugod sa Protestante. 1546 sa Germany, Scandinavian states, Low Countries. Ning bahinapod si John Calvin nagtugod sa Geneva. Usa ka klase nga Protestantism din ang estado sakop sa simbahan. Siya mao ang ganap nga pangulo sa Geneva. Ang Calvinist mikatag sa Scotland, Holland o sa bang pang mga lugar. Tuig 1490, si Henry VIII. Sa mga tuig 1539, pagpangluto sa mga Katoliko. Gitukod ni Reina Elizabeth I ang iyang anak kang Anne Boleyn ang Anglicanism. Sa tuig 1780, gikan sa Anglican na himugso ang Methodist. Mikuyanap sa North America, India o Australia, gimugna ni John Wesley. Sa tuig 1781, sa England, tanang protestanting komunidad gitugutan. Sa mga tuig 1900 to 2003, ang hagit karon mao ang globalisasyon, materialismo, kapitalismo o Marxism. Mga kaigsunan, nagsugod sa pagkabanhaw kanusa ang simbahan na tukod. Ang sinugdanan sa Kristiyanong pagtulunan tungod kay ang simbahan nagsangyaw nga si Jesus mao ang nabanhaw nga Ginoo. Ang mga magtutuo nagsangyaw nga siya ang Mesiyas, but na ipasabot Kristo o ang ginihugan sa Dios isip usa ka pari o hari. Nagsangyaw sa gingharian sa Dios. Mahinungdanong hitabo kalabot sa Kristyanismo sa tuig 70. Si Santiago ang obispo sa Jerusalem, ang igsuon, buot na ipasabot parinti ni Jesus, gipatay ni Herod Agripa. Sa mga tuig 70 usab, mao ang pagpatay kang San Pedro o San Pablo, ubos sa mando ni Emperor Nero. Nagkadaghan ang hintil, mga tao nga walay pagtuo sa sinugdanan sa simbahan. Si Jesus wala magtukod og organisasyon. Nagdasig siya og usa ka kalihukan. Wala siya magplano og tulungaan. Sa dihang miingon siya, Pedro, ikaw bato, og nining batuha tukuron ko ang akong simbahan. Kaduha-duhaan kung si Jesus nagpasabot ba sa iyang simbahan o sa iyang mga disipulos, apanabot niyang ipasabot, mao ang paragtapok sa katawhan sa Diyos. Ang gusto ni Jesus mao ang pagbag-o sa Israel. Si Jesus mao ang pundasyon, apan wala siya magtukod og organisasyon o simbahan. Ang Espiritu mao ang naggiya sa mga nagunang membro. Sa pagkakaroon, mao ra gihapong Espiritu ang naggiya kanato. Ang unang mga Kristiyanos nga naggalangkob sa mga Helenista mao ang mga Hudiyo nga nagsulti sa pinulungang Grego. Kadaghanan kanila gipugos pagpapuyo gawas sa Palestina sa panahon sa pagpangluto sa mga Hudiyo. Ipabilin nila ang ilang Hudiyong pagtuo og binuhatan, apan abli sila og daling napahaom sa kultura sa mga Grego. Ang mga Hudiyo sa Alexandria wala magpatulik. Samtang ang mga Hebrew mao kadtong nagbilin sa ilang Hebrew o Aramaic, usa ka pinulungang pareha sa Hebrew nga pinulungan. Nagpuyo sila sa Jerusalem og nagsunod sa mga lagda sa templo. Pagpatuli og pagkaon sa gitugot nga kanunon. Ang pinakasentrong grupo
sa mga Hudiyong nagsulti sa pinulungang Grigo, nagalangkob sa mga parente ni Jesus. Si Santiago, ang unang obispo sa Jerusalem, na sumala sa Buhat, Kapitulo 15. Si Judas, ay igsoon ni Santiago o Cleopas. Juan, Kapitulo 19, versikulo 25, ang uyuan ni Jesus. Ang kinabuhi o pagpuyo sa unang mga Kristiyanos o koinonia, nagpakita usab og lig-ong kabilin gikan sa Israel. Sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 42 mabasa nato, o gigamit nila ang ilang panahon pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostolis sa inugsuon nga pagpakig-uban kanila o sa pagpakig-ambitay sa pagpangaon o sa mga pag-ampo. Usa ka mahinungdanong aspeto sa koinonia. Sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 44 hangtod 45, Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod 6, mao ang voluntaryong pag-ambitay sa kabtangan sa mga sakop sa komunidad. Nakapabugkos usab kini sa mga sakop sa katilingban, ngadto sa usag-usa, sanglit ang usa, muabag man sa usa. Ang mga Helenista nagsangyaw sa Ebanghelyo sa halayong amihanan hangtod sa Antioch o posible usab ngadto sa Bagatan o habagatang kasadpan hangtod sa Alexandria o sa Cyrenaica. Kana sumala sa Buhat sa mga Apostolis Kapitulo 8 versikulo 4 hangtod 6 o versikulo 26, Kapitulo 11 versikulo 19 hangtod 20. Sa naghinapos ang unang siglo, adunay mga Kristiyanos komunidad sa Palestina, Syria, Cyprus o Asia Minor, sa Greece o sa Roma. Sa katapusan, sa ikaduhang siglo, ang importanteng simbahan ang nadugang silangang Syria, silangan sa Euphrates, Ehipto, Habagatan, Italia, Gaul, Espanya o labaw sa tanan amihanang North Africa. Dinhi atong paghisgutan ang kasaysayan sa mga ningbulag sa simbahang Katoliko. Usa nini mao si Martin Luther. Nganong mibiya man siya sa simbahang Katoliko? Ang iyang doktrina o tinuuhan naisupak sa Kristiyanong pagtulunan. Ang iyang doktrina mao nga kita maluwas pinaagi sa pagtulamang, dili na kinahanglan na kita magbasol o maghinulsol, magbuhat sa maayo o magbaton sa hiyas sa kaligdong o kabuutan. Gisalikoy niya ang tanang sakramento gawa sa pagbunyag o Eucharistia. Gisalikoy niya ang gahom sa pagpanudlo sa Santo Papa o ang ordinasyon sa pagkapari. Gipahayag niya nga ang Biblia maura gayud ang nag-inusarang giya sa reliyon. Lahi nga pundok o pangulo sa Protestante mao kini si John Calvin. Yang gitukod sa Geneva ang usa ka klase ka Protestantismo, din ang gobyerno o estado ubo sa pagdumala sa simbahan. Yang gipakaylap ang iyang doktrina sa predestination. Kining maong doktrina nagatudlo nga wala kitay kagawasan sa pagbuhat sa atong kaugalingong kabubuton, nga wala na kitay mahimo para sa atong kaluwasan. Sa laing pagkasulti, gilatid ng daan sa atong kapalaran kung unsa kita, bisan sa wala pa kita matao, sa ato pa kun gianak kang kabus, bisan ug unsaon nimo og pagpaningkamot hangtod sa imong kamatayon, kabus ka lang gihapon. Kun gianak kang sapian, bisan og dili ka pa mo trabaho og maningkamot sapian, sapian ka gayud, kay hangtod sa hangtod
Kining maong doktrina maoy makapabugnaw sa tinguha sa matag tao nga moasinso ang ilang kinabuhi pinagi sa paningkamot. Lahi nga magtutukod sa mga Protestante mao si Henry VIII o Anne Boleyn. Si Henry VIII naminyo kang Reina Catherine, anak nila ni Haring Ferdinand o Reina Isabela sa Espanya. Si Henry nagmaluibon kaniya sulod sa daghang katuigan. Bisan pa nini mga kamaturan o bisan usaray ilang anak nga usa ka babay, si Mary. Si Henry wala maghuna-huna sa pakigbulag kang Catherine, hangtod nga iyang gikahibalag ang usa ka maabtik nga gwapang babay nga gingalan og Anne Boleyn. Maabtik si Anne og isugnuran niya ang lawas ng kahinam ni Henry, samtang sa laing bahin gusto siyang mahimong reyna. Apan si Papa Clement VII dili makahatag kang Henry sa iyang pagtugot nga bulagan niya si Reina Catherine og pakaslan si Anne. Si Haring Henry sa hilom nagpakasal kang Anne. Tungod niini si Henry gipapahawa sa Papa sa simbahang Katoliko. Aron pagluwas sa kaulawan ug iyang gahom, ang hari mipadayag nga siya mao ang labaw nga pangulo sa simbahan sa Inglaterra. Inay nga simbahang Katoliko sa Inglaterra gusto niyang himuon nga simbahan Inglaterra or Church of England, ug siya mao ang pangulo. Man sa tulo ka tuig nga si Anne madaugon nga gikoronahan isip reyna, iya siyang gipasanginlan sa sala nga pagpanapaw ug iyang gipapunggutan sa ulo. Upat pa kaasawa ni Henry ang nag-antos sa iyang kabangis. Usa sa upat iya usab nga gipapunggutan sa ulo. Ang iyang katapusang asawa nakalikay sa kamatayon kay una mang namatay si Henry kay kaniya. Mga abot o mga pari, gipapatay niya tungod kay mibalibad o misupak sila nga si Henry ang mahimong pangulo sa simbahan. Sa katapusan, ang iyang anak, Reina Elizabeth sa Inglaterra, nagtukod sa opisyal Church of England or Anglican Church. Mga kaigsunan, mao kini ang mubo nga kasaysayan sa simbahan.